Wow, balon na siya mag ano oh. Ato nang paandaron daw, wala ni andar. Oh. Wala. Lumbat na? Okay. Sayo day. Very good anong bata eh. Mag-dance di ay. Yay! Purple. Yee. Green. Yee. Yellow. Yee. Kabalo na siya muya, bo. Kulang pa man na, oy. Asa naman ang red, ana, oy? Wala. So, pangayoon dito ka kuya Ethan, ha. Dara ka, kwaon ako, no? Don't move, no? Oh. Mm. No. Please, don't move, anak. Ha? Mama. Kuwan sa ni mama, ha? Ay, gliyok, ha? Ay, sorry. Yehey! Magba. Ma. Ma. Naara. Ala. Sige, otro. Red. Yay! Yellow. Orange. Sunod. Green. Yay! Napay purple. One. Yay! Wala? Nawala na? Ay, yabo na po niya, yabo. Very good. Baby. Bibi? Wow. Wow! Happy ka sa imong dulaan? Baby. Baby, that's a duck. Baby. Hi, duck. Dak. Ula. Duck. Ula. Kulo yan ang sipon. Oy, saan to pagigop sipon, be? Repuan natin ang sipon, be. Repuan ni mama, be. Wala man dahil. Sige. Yay! Purple. Wala. Wala. Yellow. Hello. Orange. Yes. Sunod. Green. Yes. Very good. Wala. Wala na? Wala. Wow, unsa? Pasensya naman sa mga background, guys. Ana lang gina siya, guys, no? Yan, nag-Bigo live ko. Gwapa kay ko diri tanawa. Kaya naan ako'y makeup. Wala. Sleep time naman ni si Day. Day, magkaon sa taday ta? It's already 7:30 in the evening. Day. Kaon sa na tata? Tama na na? Play pa ka? B. Play pa ka? B. Oo. B. Kaon na tata? B. Play pa? D. Dili. B. Okay. Aba. Okay, kanaan siya. Yellow. Yellow. Red. Red. Apa isa uy, orange. Wee! Wala na. Bawal ang bata nak mabanto. Hello guys! Ikaw be? Hello vlog! At
Actually, gigutom na kung gusto na ko magkaon. Pero wa pa ko. Ayaw ko. Tulog. Day, love you, Day. Nag-away mo? Why? Taga ka. Kuya, lahi lang mong dulaan, kuya. Diri ra ka, kuya, oh. Nalingaw man siya, ana. Gusto man siya, ana. Kani mo, oh. Ali daw, mag-count daw ta ha. This one. Diri ka, dali. 1. Yun daw. 1. Asa gaya dira ang blue? Asa gaya ang blue? Oh, very good. Ang red? Ang red. Very good. Ang yellow? Oh, ang green? Very good. Ay! Hindi pahiram. Pahiram. Kada lang imo kuya, puli-puli ra mo diha. Ayun na ginanaa kay maguba na. Okay, sige i-arrange siya gikan sa gamay padako. Asay pinakagamay dito sa pinakadako. Kadto ko ato, dali. Tanaw na ko makabalo ba si Ethan. Isulod di mo pinakadako hangtod sa pinakagamay. Sige kuya. Una ang gamay? Sige, purple. Sunod. Green. Sunod. Yellow. Para mas asa na. Sunod. Asa may mas dako? Ang orange or ang red? Red. Pinakadako, no? Uy. So, ano? Up. Kay mapildi ang muhilak. Di ka pairam sa imong dulaan? Wala? Di ka pairam? Alam? Ayun lang, oh. Tinkerbell. Tinkerbell. Lahi na ito. Jingle bell na ito. Magkaan sa na ta? Gawas ta. Awas. Mana na. Ang iyang weakness is gawas. Bye-bye na. Bye. Mwah. Flying kiss na. Di ka? Di. Okay. No problem. Love you. I love you. Aba? Oo. Oh. Kisis ako. Kisa kay mama. Para mawalang kapoy. Kisa para mawalang kapoy. Uy. Uy. Busy. Kisa dari ka mami. Kiss. Ana lang kiss. Hindi na kayo magawas na ta. Kiss mami. Love you. Yay! Purple. Nagpag-ana si Motel sa pangdagan ka. Yay! Wala. Apa isa? Orange. Sipon juga lang ba? Orange na pa. This one is from Gaisano Mall, and if you would like to buy this, it's worth 699 pesos. Walay labot sa battery. And this one is only 100. I guess it's 179 man siguro. Ayaw na. Ayaw na imong sakit ba yan anak? Nabay si bukol-bukol sa kuan. Red. Napa-orange siya una. Kita mo? Orange. Ay, kalat na tayo guys. Bye-bye na guys. Thank you guys for watching.